Pero madunlan niya butong. Oh. Magbutong kayo? Dili, sir. Magpaduga. Ay! Mangalaw na ta. Idol! Idol. So karon, di ka na mamamukuyog sa among shot? Karon, punya di Jaime. Rade. Pera dia. Je, pera. Oi! Ay, na wala siya sa itan si Rade. Siya itan. Ako amigo. Model. Model siya sa Changge kay kita yang kuno. Klaro di ka hindi lang ngaligo ta. YouTube. Pagkauna, no? Pagkauna. Kauna. Manako. Change location. Dili to ha. Mapyo ka sa akin. Unsa to? Unsa to ngalan? Unsa to ngalan? Hilong. Ana jud kay alas dako dok ha. Kalagot kay kadok. Ako naman i-transfer sa cellphone ay po your cellphone. Yeah. Mabuang ko. Yaw, ayaran ako yun. Okay. Pag binutan ako ni Iwan, ito kapiluhan. Wala to. Sige. Asa ng 100 ani og asa ng 500. Ang gusto nimo maka kwarta Scam ka. ko. Oh. Ang kaning sa wala nimo 500. 100. Mayong, change location at Mayong. Yeah. Why? Bali na puta para mag-shot. Idloid, Idloid. Wali na po tayo, Idloid. Magbali na puta rol. Ano man? Mabali noy. You. Ako ka rin. Yeah. Bilisan mo, ang init talaga mo eh. Dinner. Panig sa panig. Grabe ang init par. Ah. Nangangagat. Ana na tayo. Ano baligya na bed? Kindi. Papalit ako. Tagpila. Tagpila. Tag-Jess. Papalit ako. Ice. Ice candy. Ice. Ice o candy? Ice candy. Sige Ben, kimato sa katonahan. Sisi. Dito ko. Kaon sa kada bed. Kat. Luto. Luto. Ikuan hari. Ay! Galing. Sean. Pila ka noodles? Usa. Sino? Kasi mo toon. Noodles. Pila ka noodles? Usa. Pila ka Pila ka buo? Asa Sean. Noodles. Pila ka noodles? Usa. Ay, Balik. Usa, kay ako ra may mukaon. Usa, kay ako ra may mukaon. Action. Noodles. Pila ka noodles? Usa. Kaya ako rin may mukhaon. Sao? Bugata kayo. Sao? At least nakuha. Ting! Asa ka, Ting? Gikapoy kay ko. Oh, wala ko gibuhat pero gikapoy ko. Juan, Simple, tapulan. Kadang tayo gamitan. Balong sa lugar anak Islam. Ayut, say. Wala ka gibugatan kaya wa ka bugati ana imong mata. Juan, mangguna yating. Nilalaman. Sa kilo na? Unsa? Wala, pen. Dili ikaw kung pasabot. Ito. Mga yawa mong tulong. Meron madunlan niya butong. Wala ka ba sir? No. Kung kado na mo ano? Ginoo. Ano? Didakma. Dako kayo kunot. Pwede man isang butong. Grabe. Dito ka lang makakatatakwan. Init. Dapat ko mag-ana nimo. Ana na pug kag-init. Ala mo. Gusto ng kuan. Pag init, agay, latag imo sa ka-cellphone. Sagpa nimo nang agay. Ay check ka init kanino mo kuan nimo. Agay, mamang ka. Oh, init kayo. Ay diretso idungan. Ana gano. Pagkainitan ana oh. Ana diretso. Ana. Paglatak. Agay, ana dayon. Ya malatak pa Si kuan, hani ka boy. Sige na. Ay, chat. Oh. Bugar ko to biglang bubunghan eh. Hala si Mayong. Magbutong kayo? Dili sir, magpaduga. Ay, lami mando ay. Ug lami kay mong merienda ron mga sir. Buko ni Bubong ug ago ni Mayong.
Gaduda na kong ni sir nga nung gabotong siya nga umusay kapabutan. Kamata kita mapagtanan. May pita ba yan, Bong? Naa. Yes. Muraan ang gabidyo, lami. Ba't yung toothpaste? Toothpaste po. Buang karon. Daot ba ka? Makrema. Kuan niya bang kusara po? Gamiton og tag 500. Morag diri sa takuto ba nga atong vlog karon mga sir. Masensya kayo wala sa kay tay mga voice over kay galain pa tong tuno og tingog aning panahon na. Sige ra nalimot dai ko mga onday tagbutong diri Mo ni nakaganahan ako ani mga tumis kabubong kinaadyo ni Sly pagkaon nga butong. Oy pagka-prisko kayo sa butong. Oh di ba si Titing grabe ka malipayon. So diri sa kutob ni nga vlog mga sir sumunang Titing. Closing. Cut. Duga, putol lantik lagi. Ya, aja. Kau ganti lah. Ya, kita nggak mau jadi. Ako bukan ako, bukan ako. Apa? Kau tenduk ay. Wah. Wala pa ya. Wala ang dao. Yo, matang din. Matang. Abi nang natulog ka. Abi nang natulog ka niya. Kasi kaking mata. Wala na kapiyo. Hindi na kapiyo. Wala may ko ka-joke. Lapin. Teka, men. Dili mapiyong. First aid kit. Packing tape.